Mag mga idea kay Sige, Brad. ang ato daw kunong pag-alagad wala kuno ta magapas sa reward, pero kung ang atong pag-alagad siya based on love sa atong gugma sa Ginoo. Yeah. Pero mostly sa atong madunggan sa mga wali o mga lektura o bisan sa balang kasulatan nag-promote sa reward. Yes, exactly. Mo na nga ang tao moalagad sa Ginoo tungod sa reward. Usay malimtan nato ang atong ang motivation sa pag-alagad sa ang gugma. Oh. Unsaon nato na siya pag Sige. reconcile. Okay. Thank you kayo sa pangutana, Sir Vic. Nindot kayong pangutana, no? Balik ta sa motivation. Unsay motivation sa mga Parisiyo nganong nag-alagad sila sa Ginoo? Para langit, para nga makabaton og kinabuhing dayon. Nagtuon sila sa scripture para makabaton og kinabuhing dayon. Ang mali dito ang motivation gud, Sir Vic. Now dito ta sa practical nga nahitabo. Human nga nakadawat og crown, reward ang mga linuwas, unsay gihimo nila sa ilang crown? Yes. Meaning mga kaigsunan, ang tanan nga ilang nakabot bisan pa kinabuhing dayon is ilang gibalik sa ilahang Savior. Ang crown nga ilang nadawat. So ang katawhan gyud sa Ginoo dili ta after sa reward. Pero musugutag sa dili madawat gyud na nato. Okay, dili na siya mao'y ato ang pinaka-importante. Kay whether we like it or nagipakita ra na sa atua nga makabuot nimo ni, mao ni imuhang padulngan. Pero dapat masabtan nimo kung unsa ang hinungdan nganong makaabot ka na. Kay usahay ang atong motivasyon gusto ra ta mo kabuot ato, pero ang process mga kaigsunan naay proseso. Gahatagan kag kusog sa Ginoo, grasya sa Ginoo para makabuot nimo. Mao bitaw tong mga linuwas, ang ilahang crown o ang ilahang kuruna ilang gibutang sa tiila ni Kristo. Ilang gibalik ang dungog ug himaya sa nagluwas sa ilaha. Ay una nimong higugmaon, ang reward ba o ang maghatag sa reward? That's the big question. Tanawa ha. Sige, dito sa practical. Most people, bisag interviewon nato ng syudad nga mga tao diya, asa man ka, imperno or langit. Moingon gyud na siya langit oy, pero unsa ilang kinabuhi? Naasa padulong sa imperno nga kinabuhi. Moingon ka nga ignon day nimo, kung gusto ka kinabuhi uban tag simbahan, dili ko kay diri ra gyud ang reward gyud is resulta ra na nimo sa mohatag og kaluwasan nimo nga mao si Kristo Jesus. Dili gyud na siya ang atuang after ang reward. Dili na mo hinungdan para mahigugmata. Okay. So layi ra gud nga naa kay girlfriend, wag ikaw ulitaw man mo. Na kay nakaila nga buutan kaayo, unya higigugma kag baayo. Unya moingon dayon ang imuhang gigugma nga kanang pwede nga siya na lang ang imuhang pakaslan. Moingon ana siya, musugot ka dili. Wa man kakaila ato sa iyang kinaiya. Wa man kakabalo kung pareha ba ang iyang paghigugma sa paghigugma sa imong girlfriend karon. Wa man kakabalo. Di ba? So ingon ana si Kristo ang imuhang nahigugma og ayo pagkahuman ang imong motivation sa imong kaluwasan, ang ganti selfishness na siya nga naka-after ta sa butang kaysa naghatag sa butang. Mura na siya ba nga daghan nagasimba karog larawan, mga daghan nahigugma sa ilang mga butang, pero gihigugma nila ang mga butang kaysa naghatag sa butang. Klaro? Galudluhod sila atong binuhat sa tao kaysa magbubuhat sa tawo. The same ra na ina nga concept mga kaigsunan. No? Mauna ang ato ang bantayanan. Unaha pagpangita ang gingharian sa langit og ang iyang pagkamatarong kay ang tanang butang ikadugang lamang. So meaning dugang ragid na siya. Dili na siya mao ang pinaka main. Okay na ba to Brad? Nga tubag. Oh.